Hello mga ka-listeners, mayong adlaw kaninyong tanan no. So karon mag-upload ta sa matagtaklol sa buwan part 9 no. So pasensya kay mga ka-listeners nga gabi yun ako mag-upload pero ako kakuan kay labad ang ulo mga ka-listeners. Ambot di ba katong hinungdan na pakog mga ka-listeners no. So labad yun ang pero karon ako i-upload ang part 9. So paminawan nyo mga ka-listeners. O karon sa atong sugilanon matagtakdol sa buwan. Nalipay ka gid nga usa ka kalubo. Oh, Theo! Tungod kay na tinuod ang akong pangandoy nga mahimo o grupo sa mga lobo. Nalimod ka sa titulo sa tunggang? Lubugang kita, Theo. O kinahanglan kitang tanan mamahimong lobo. Ayaw ka nagbuhata, Boss Jack. Unsa? O ka dili ka mamusugot, ha? Ha, Theo? Kinsa may leader sa tunggang? Ikaw o ako? Oh, ikaw man gid ang buhos sa grupo, boss. Pero dili makaayo nga mahimong lubo ang tanan nimo mga sakop. Ngano man, Theo? Mahadlo ka? Dili ka ganahan nga mahimo kang usa ka lobo? Wa ko mahadlok niya na, boss. Pero lain ang akong gikadlokan. O kung sa man ang imong gihadlukan, ha? Ha? Nahadlok lang ko nga tingaling magkagubot ang mga tawo ini dapita. Ug mailahan ka nga usa ka lubo. Ikaw ang ilang gukdon, boss. Wa ko mahadlok sa mga tao, Theo. Gamahanan ako, di ba? Dili pa, boss. Unsa? Usa na ko ka lobo, di ba? Angay na kong kahadlukan sa mga tao! Dili mahimo nga mahibawaan sa mga tawo nga usa ka kalubo, Boss Jack. Kaya ang ilang gidaghanon, igo lang mo patay nimo. Pero mahimo ko na silang patyon! Mahimo ka sa nilang patyon, boss. Ayaw kalimot yan ang mga hinagiban sa imong apuhan sa usa ka kwarto. Mao ka na ang nakapatay sa unang mga lubos sa una dinhindapita. Ug ngano nahibaw ka man ana? Imo ko gisultihan sa sugilanon sa imong apuhan, Boss Jack. Dili ba? Mao nga dunay siya koleksyon sa mga hinagiban nga magamit batok sa usa ka lubo, di ba? Usbon ko, Boss Jack. Kung mahibawaan sa mga tao nga usa ka kalubo, gukdon kanila hangtod nga ila kang mapatay. Theo! Nida! Isabela! Uy, Nida! si Mama Marisa, yan na. Mapagmata, Manauli na si Mama Marisa. Ang dili ni pagkain, oy! Maambing matilyo, pi. Kinahanglang ligwatan ang mga babag sa pultahan. Isabela! Nida! Ay, ano, oy! Ngano dili man ako mabili ni pagkain? O ganong nagguba man ni mga tanom sa gawas! Nida! Ma'am, amo na ning ablihan, ma'am. Kaniyot lang, ma'am. Ako nang kuhaon ang mga babag sa pultahan. Unsa? Gibabaga ninyong pultahan? Kinahanglan magmatngon ka. Gaway lay mahibaw nga usa ka kalubo, Boss Jack. Unsa? Pero mao ka na ang akong gusto, Boss. Theo. Boss, patyon ka sa mga tao din eh. Kung mahibawaan ka nila, sunugon kini imong bahay. Ah! Ayaw ko hadluka na. Wa ko mahadlok sa mga tao, Theo. Kay usa na ko kalubo. Mas dali ka nila manakpan, boss. Tungod kay dili nimo kontrolado ang imong kaugalingon kung mamahimo ka ng usa ka lubo. Unsa? Pagpataka ka na lagdasmag. Nalabuan sa imong kahinam ang imong tawhanong hunahuna. Ug kana ang imong kapildihan. Yun na, Ragod. Ngayong daghan kang nahibawaan, bahin sa usa ka lubo, Theo. Unsa man day ka? Ha? Sultihi ko na ko. Nganong daghan kang nahibawaan, bahin sa usa ka lobo. May nabasa ko sa libro, Boss Jack. O
Og interesado sab ko niya ng maong klase sa mga bananap. Mao ba? Og sigon sa ko nabasa, kinahanglan nga i-train pa nimo ang imong lubo nga mosunod sa imong tawhanong utok. Unsa? Mao ka na, boss. Dili mahimo nga malimot ka sa imong buhaton kung mamahimo ka ng usa ka lubo. Kay mao ka ng imong kamatyan. Unsa? Ug asa man ko mag-training? Ako ang tulo nimo. Unsa? Tay para tiyo. Ug nganong ikaw man ha? Tungod kay mao ka nang ako trabaho sa dihang army pa ko. Ha? Unsay buboy pasabot? Ako ang motrain sa mga canine sa gobyerno sa unang panahon. Ako ang motudlo sa mga sniffing dogs aron mahibaw sila sa ilang buhaton ug makaton sila sa pagkontrol sa ilang pagkamananap. Nga may katawa ka, Boss Jack. Kung mao na, ikaw ang mamahimo na kong maestro. Kana ko nimo tugutan. Iro na juday ko sa imong pagtuo. Usa ka na kalubo, boss. O mamiligro na nimo bisan ang mga mahal imong kinabuhi. Kung dili nimo makontrol ang imong tawhanong hunahuna, ang imong pagkalubo. Mao ba? Pero may katawa mo ka, Boss Jack. May katawanan ba sa kong masulti? Wa! Pero, mitokma ang tanan sa akong panginahanglan tayo. Timing! Nga nahimo kang membro sa akong lubugang, dili ba? Tungod kay makatabang kag dako sa akong mga plano sa atong grupo. Boss, kay unsa pang gidaya ang imong plano sa lubugang? Theo, gusto ko nga mamahimo kining sinugdanan sa akong pangandoy nga mahimong sikat o kahadukan sa tanan. Boss Jack, Pero husto ka. Kinahanglan mo sunod ko sa mong kambag. Kana, kay doon na kay kasinatian sa pagtrain og mga sniffing dogs sa gobyerno. Ikaw ang mutulod nako unsaon nga dili ko malimot bisan pa man kung mamahimo na kong usa ka lobo. O kinahanglang sugdan kini karon dayon. unsa? Dili ka lang mo pahuway? Dili na kinahanglan tiyo. Sobrang energy nga akong gibati ron. Wahi kabutangan sa akong kalagsit, Theo. Pahuway lang una, boss. Mubalik din ko. Salamat. Natangtang na ginong katapos ang babag sa pultahan. Paliw kong abis sa pultahan makay ipadapin ako ang mga tinangtang ha. Sod, Mama Risa. Unsa man ni inyong gibuhat sa kumbay ni da? Nganong napuno mas babag ang mga bintana ug ang mga pultahan? Amo nang giali aron dili makasud ang mga lobo, Mama Risa. Unsa? Uy, Isabela, intaw na unsa ka? Natakdan ka na sa kalibog sa imong apuhan, ha? Mao ka na ang tinuod, ma'am. Daghan ang lobo nga miatake dinhi kagabi, Mama Risa. Oh. Nida. Tinuod ba ka nang gipanulti sa imong anak? O, ma'am. Nakita gyud na mo ang daghan kay mga lobo diya sa gawas. Nagbugno sila. Uy, midasmag sila din hisbay? Oh, ma'am. Gusto sila musud. Ug unsa man kang ilang tumong? Nga musod man sila din hisbay? Ambot, ma'am. Hoy, kamong duha ba? Hala, sige. Panghipos ang inyong mga gamit. Unsa? Panglayas ka mo karon dayon, Nida. Isabela. Ma'am, ay tawag di palayasa, ma'am. Utang bilaig kapuyaan din sa lungsod. Ay, dili, oy. Di na ko, kaantos na inyong mga kabuang. Gikan pas imong amahan, hangtod na ninyong duha. Magsige mamughisgotan ng mga imposibleng mga butang, oy. Mga buang na gitingali mo, no? Wa pa mi mabuang, ma'am. Ug wa mi mamakak nimo sa among gisulti nga gisugmig mga lobo. Mo nga among gibabagan og mga kahoy ang tanang agianan. Bitaw, Mama Risa. Tinuod na. Makutake ng taon may higayon nga makapamatuon nimo. Unsa ka tinuod na doon na lubo ni Dapita, ma'am. Hilmoy! Nahibaw na ko sa inyong tumong. Gusto lang ninyong tabunan ang tinuod nga doon na yun mga kaliwat na buang. Ay, tami kaliwat ka buang, ma'am. Uy, tinuod ang gisulti sa akong abahan nga may balik ng mga lubo in Dapita. Ay, sabi na ay! Gusto na ng inyong mga katarungang inamaw, oy, Nida. Why lubo in Dapita? Naaranas libro ang mga lubo. O kamo, mga kaliwat yun mong mga buang. Mga panglayas mo. Ma'am, mamaluy taong ka na po, ma'am. At ang ibig mo nga higayon ka makapangita kamalinan. Dili,
Di na ko gustong magdugay pa mo dinhi sa akong bay. Panglayas na mo, karon gyud dayon. Wala ka na ako, Boss Jack. Ayaw na. Ambiyon na lang sa amin, Theo. Oh. Niya, boss. Oh. Theo! Tarawa! Ang akong samad sa liog! Napapas na! Tungod ka na kay isa ka na kalubo, boss. Kung mao ka na, doon ako self-healing, Theo. Mamaayon ako sa akong samad, bisan dilit ang bala, di ba? Oh. Kana kung ordinary lang ng mga samad ang imong angkon. Dili pinaagi sa mga silver nga hinagiban ug mga tanom kay dunay hilo para sa mga lobo. Unsa? Ayaw kalimot, Boss Jack. Nga usa ka man tuod ka lobo. Pero wa ka na magpasabot. Nga tibuok ng imong gahom. Usbon ko. May mga hinagiban paghihapon nga makapatay sa lobo ug makapatay nimo. Theo! Busa angay kang magmaton. Tinuod yun ay ang akong nabasahan sa libro sa akong abuan. Hain karon ang maong libro. Tuwa kang Sabela. Isabela. Isabela. Nakong sayop ang gibuhat atong gabi kapag sira sa tanang agianan ining bayan. Wala masayop, ma. Maulag kini ang bugtong paagi nga dili makasud ang mga lobo dinhi. Husto si sayo, ma. Kita ang tumong sa mga lobo. Isabela. Ug ayaw kaguol. Mabuhi ta. Oh, saman mo diha. Unsa pa may inyong gidugayan taon? Panglayas na taon mo. Ug ayaw ba yagud mo pagpangawat, ha? Di may mga kawatan, ma Marisa. Busa ayaw pataka og sulti. Nasuko ka, Isabela? Saan ka masukol ka na? Oo, ma'am. Suklan ta katungod kay wa ka na sa hustong lugar. Ay, kung sa kasakahian na imong tingog, ha? Uy, day, wag kay katungod na masukol na ako. May katungod po. Tungod kay dili na minimo katabang. Isabela, gusto na. Ay nalapag sukol. Anima ka? Kawa ba'y batasan anang anak mo ni da? Kusog naman kay nang mutubag na ko. Ma'am, pasayloan na lang siya, ma'am. Natural nga mutubag ko nimo, ma Marisa. Kay wa ka na sa hustong lugar. Gawas pa, dili ka na namo agawon. Kay imo na mi gipalayas. Ug aron dili ka magduda nga doon na mi kawaton sa imong bahay. Bantayin mis among buhaton. Ma, dali na, ma. Kahilas, biya niya sinultihan. Hilas na kun hilas. Ang importante nga mahibaw ka nga masakitan sa biyan ng imong sinultihan. Dali ka, Isabela, dali na. Dali, ma'am. Sunda mi. Kay tingalig doon na mi mabitbit sa imong mga butang. Altas ko sinaagi, ma. Dali, ma. Kung manulti ka, Isabela, no? Mura yun kang kinsa. Ang tao nga masakitan, ma'am, musukol na gyud. Sunda gyud mi hangtod sa gawa sa imong bahay, ma'am, ha? Dali na, ma. Tuan na sab siya sa ubos, tiyo. Ug ang akong kipataktan, nakamat mo na. Manginaot lang ko. Ngawa ka masayop si mong gibuhat sa sa kalalaki, Krita. Ayaw ka bala ka, tiyo. Bisitahon ko ang akong pinatakdan. Unsa? Kinahanglang mahibaw siya nga ako ang nagpatakod niya. Pero masuko siya ni mo ni Ana, Krita. Wa siya masuko, tiyo. Gibati ko ang iyang gibati. Malipayon dito, Jack, na usa na siya kalubo. Pagdali, magpahawa sa akong hawanan. Ay lamig dali, ma'am. Kay naa pa ko'y hapot unong butang sa sud. Isabela, paubos na Di lang. mahimo, ma. Pabuta ko diha, ma. Kay kuhao lang nako ang mga butang ni Lolo. Dali, ma'am. Uban ni ko dito sud sa among kwarto. Kay basig mawa ditong trapo. Nanginsulto ka ba, Isabela? Wa ko manginsulto. Naniguro lang ko nga dili ka mawad-an. Kung kami man lakaw na. Kay basin baya, kung doon ay mawa din hi. Ug kami si mamang imong pasanginlan. Oh. Tanawang among gibiya ang kwarto, ha. Tutuki kyuk maayo ang mga butang.
Siguro ha, nga wa gyud ni madamam. Ay, bisit ka! Wa ka lang yun baghuna-hunas ka daot na yung gihimo sa mong bintana o mga pultahan. Kahalang unya na Mama Marisa, kung pila ay mong bayranan anang nadaot ninyo mga bintana. Oh, ni ano mong gini katapusang butang namo. Adjust na lang nimo Mama Marisa. Pero tambag lang. Ayaw tang-tanga ka ng mga babag sa bintana o pultahan. Oh. Kaya tingalig mo balik ang mga lupo din ug malapa ka. Hilom! Ay, kung hadlo ka! Wa ta kahadlo ka, bitambag ka talaga. Diha ka na. Hilas! Ha! Igara ning mga tawhana? Abi kay pinangga man sila sa kumbana? Isabela, asa man tayo hindi karon paingon. Gusto ba ito kong panginabuhian ini karon? Mabalik ka sa bukid pa. Dito sa ibabaw. Sa payag ni Lolo. Unsa? Wa patay ka po yan din sa lungsod ma. Gawas pa. Ato man tuyo ta dito. Mananom na lang ta dito ma. Isabela, Mabuhi ta. Ayaw ka bala ka. Mabuhi ta bisan kung wa tay sweldo nga dawatod gikan sa laing tao. Muundang lang una ko sa pag-eskwela ma. unsa? Isabela? Oh. Nangida. Tiyo, Ay lang kasukon ako, Nangida. Nialang ko arong tabangan mo sa inyong problema. O ganun nahibaw mga sa among problema ha? Sa'yo? Baklaro man nga gipalayas mo. Kay nagbitbit pa mo sa inyong mga butang nga labihang dagana. husdo ka. Ipalayas na mi. Uwa na may mahibaw kung nasa mi paingon, Sa Tiyo. ako nang giingon ni mo ma. Adto lang una ta sa payag ni Lolo. Wa tay laing kadangpan karon gawa sa payag ni Lolo. Husto si Isabela Nangida. At tula sa mo dito. O ihatod pa mo dito. Ha? Ma, tugutin na lang at abangan ta ni sa'yo. Sige na, ma. Usa may saan ang kahoy kagisigihan na di mo kapag, Greg. Si Teo, Teo! Idool na sab kang Isabela! Unsa? Nasimutan ko na sab siya. Ang ilang duha ka baho ni Isabela nga simutan ko. Naa sila sa usa ka lugar. Basag din na lang si Tio, Greg. Pero kaawan na to si Isabela, Teo. Mutuo pagyapog ko sa padultion. Nga kung suuron mo ang imong kaway, mas makuha nimo ang imong kaway kung masuhito ka siya maliw. Ug nagtuo ko nga mao ka na ang plano ni Tio. Nagtuo ka lang. Pero wa ka makasiguro. Tungod kay dili ta makasod sa hunahuna ni Teo. Maayo si Tio sa pagpang-espiya. Mao ka na yung trabaho, Krika. Busa magkatago ug siya siyang unahuna nato. Ug magkasirado siya aron di ta magkasod siyang unahuna. Kuno na. Pasagdan na lang nato si Teo sa tanan niyang buhaton, Teo. Sa pagkakaroon, tungod kay siya lang ang gitugutan nga mupatay sa gitagna ng mga ngayam. Gumawa naman dahil kayo ng payag ni Papa. Ato lang yan ang taptapan, ma. Dili mo luwas din eh. O ganun nagkasulti ka ni anak sa'yo. Tungod kay gubao na kini payaga. O ang bungbong ni ini. Dali arang langkaton. Pero wa may laing kapaingan sa pagkakaroon. Basta, anilang una may gibula. Salamat sa pagtabang na mo, Tiyo. Makalakaw ka na. Ma, Dili ba ay makitaan kas imong gibuya kanimo, Tiyo. Dili ko gusto makagubot ang kinabuhi sa akong anak tungod ang butala. Nagkasabot ko man lang Nida. Pero Kami ni bahala sa among kaugalingon dinhi. Naa pa ko'y kwarta. Magkapanawag pa kong panday nga makapalingon ini payag sa akong amahan. sige na tayo, lakaw na lang. Kami na si Mama ang bahala sa mong kaugalingon. Isabela. Lakaw na, Tiyo. Nagunsa ka man ni Teo. Oh, Ngano niya mo din eh. ako ang angay mangutana nimo kung nganong ni akagri ka. Ni ako tungod kay ni Akar. Paris ko ta. Giapas ka na sa imong pangasaunon, Tiyo. Giyain na lang mi dinhi. May sabutan ta Teo. Mao nga sa dihang nalantawan ta ka nga ni ka dinhi uban nila. Mi anhi ko. Paabaw ta ko sa bahay.
Nagtipo na rin mong bay. O manang. Kung mo na, seryoso na gini ang inyong relasyon. Ma, wa tay lapot anak. Dili na ko gustong makagubot ang imong kinabuhi, Isabela. Busa gusto ko nga sa imong atubangan, maklaro ang tanan. Higala lang ni si Theo, ma. O Breka, ayaw pa nga mabuhon ako. Kay wa may relasyon si Theo. Bisan kung magkarelasyon man ta Isabela, mahimo kayo. Tungod kay wa pa mahitabo ang seremonyas namo. Mahitabo na kini sa sunod takdol sa buwan, Theo. Grika, Mo na kinang gusto mahitabo sa kumagi ni kanan. Muanhi sila sa sunod takdol sa buwan aron saksihan ang atong panaghiusa. Lakaw na, Theo. Pamiya na mo din dagan pamigbuhaton. Ma, ako nang isa ka sa taas sa payag ang atong dang mga butang. tabangan ako siya sa inyong mga butang manang. Ayaw na, Tiyo. Panglakaw na mo. Nang nida. Dali na, Theo. Magigsabot na nato si Tiyo Gudong. Bahin sa atong panaghiusa. Husto na Grika. Ayaw pagsultig mga butang nga dili tinuod. Sa dili noon. Ayaw kalimting imong kisaan na ako, Theo. Sa mga bata pa. Husto na. Dali na. Mamiya na ta din eh. Dali na. Tinuod kiti ay nga sila ang gipares. Dali na, Theo. Unsa man? Gusto ka mang gubot ko din. Dali na. Unsa man ning ako gibati. Kaya kisakitan man kaayo ko. Wa ko kasabot na po. Naghila ka ba, Isabela? Wa man, ma. Kuan, Ayaw gitago na akong ibang gibati. ma. Nahibaw ko. Nahibaw kay kung unsay bation kung mapakyas na, Isabela. Busa dili na niwi kalimod ako. Nga nagisakitan mo ko sa kunahibawan, ma. Tugod kay nahigugma ka ni Tiyo. Pero kinahanglang imong putlo na pagbati ay Isabela tungod kay sakitan ka lang. Gisakitan ako, ma. Mas mosamot ang bation mo kasakit kung imo nang paundayon ang pagbatia. Kalimti si Tiyo. Pero sa kubuhaton aron mawa ni ma. Tungod kay nahigugma ka. O ang gugma o sa haywa sa lugar, magpatuyang siya sa imong pagpitik. Bahala na kung dili siya makatarungan. Ma, Pero kung dili ka na makakita ni Tiyo, malimtan mo siya. Paulis, bay. Dili ko! Og buhiin ang bukton ko! Gisakitan ako! Dili nimo kini ang ibuhaton sa tubangan nila ni Isabela. Og ganang dili man? Di ba mo man ka nang gikasabutan ta? Sa wapat ta mo tunog na inay napita, ha? Tayo? Iusahon ta! Ako ang imong pares! Ako! Og dili ang ordinaryong tao! Labaw na nga dili ang atong kaaway! Grika, Nahibaw kong nahigugma ka na niya! Og kinilang ikasulti ko ni mo, Theo. Patya ka ng pagbatia. dili ko makahimo. Wa ni na ko tuyo ah. Bisan kamay. Wa ko maghuna-huna nga mahigugma ko sa tong misyon ini napita. Theo! Unsang mataw nga sa kasing-kasing ka nang naangko ni mo! Ngano ka ba ka maninang nahigugma sa kaaway? Tungod kay lahi siya. Lahi siya tungod kay gusto ni mga taga-gustisya ka na imong debate karon. Pero tayo dili ka na husto. Dili na husto. Nakilapas kas kasuguan na yan ang imong gibate. Pero wa ni na ko tuyo ah. Kung mahimo pala nga ako ning papasok karon dayon, ako na ning gibuhat. Pero wa ko mahimo. Si Isabela lang ang niya sa kong hunahunag kasing-kasing kanunay. Sa kakalaw mo. Dili mahimo mahumog ang imong kasing-kasing. Sa ako nang gingon, wa ni na ko tuyo ah. Busa, wa kay mahimo. Kung mao ni ang gibati ko kang Isabela. Ug ayaw lagi sa gilabti. Pero dili mahitabong makaparis ang lobo o ang normal nga tao, Theo. Nahibaw ka gyud ni ana. Ako na ka ng problema. Ug dili imo. Ayaw lagi supaka ang tagna. Niasa ko mga kamot sa Isabela. Busa, ayaw sa gilabti. Sobra na kini pagpasakit man ako, Theo. Sobra na kini! Dili na ko madawat ka ng Isabela ang makaangkon kanimo, Theo. Dali!
imo dading gisod og balik sa kaban ni lolo nimo ang tanang hinagiban batok sa mga lobo? Oo, ma. Mao ka na ang luwas nilang butanganan. Bulakaw ko, Isabela. Mangita ko masuhulang panday aron mo paligon ining payag ni Papa. Ma, dili ko matawon sa. Oh, dinhi ka matao. Dinhi ka makamatngon ubuot. Gibati ko na karon nga doon na permisyon na indapita, ma. Unsa? Unsa mo sa nagipanulti nimo, Isabela? Wa pa mailhi ang mipatay kang lolo, ma. O kay usaman si kalubo. Mas magkatabang ang atong pagbalhin din sa payag. Aron kita na ang mahimong paon sa kriminal nga lobo. Isabela. Unsa na nimong punyal sa imong apuhan, Isabela? Tunan ko ang paglabay ini, ma. Unsa? Kita lang duha ang niay ni Napita. Busa kinahanglang makakaton ko unsaon sa paggamit ni ining maong punyal. Bitaroy sa ligi ang punyal nga imong gilabay. Pagka maudi kang mulabay, Isabela. Sa gamay pa ko, ma. Kanunay kong tudluan ni Lolo sa paglabay sa punyal dito sa sapa. Unsa? Mao na, ma. Kung manikop ni si Lolo sa sapa, kanunay ko niyang palabayo ni anang maong punyal sa punuan sa kahoy. Oo, ma. Nahinumdum ako. Sige, Isabela. Ilabay na ka ng punyal niya ng punuan sa kahoy. Kamao ka ko, inilo. Magkamao ka. O kinahanglan magkamao ka. Kay mao kini ang imong ilabay sa mga lubo nga muduol nimo. Ha? Mga lopo? Oo, mga mananap ang imong labayon anak. Mga lubo. Sige na. Ilabay na ka ng punyal sa punuan sa kahoy. Sige. Guniti saman ini. Guniti ang punyal, yung ini. Oh. Ingon, inilo. Oo, kana. Sige. Ilabay na. Oh! Hala! Nitaroy lo! Ikaw na yun ang akong gamay nga manggugubat, Isabela. Ikaw na yun! Kanunay kong tawgo ni Lolo o ba may manggugubat kung kami lang duha ba? Nahinumdum na ko karon. Pastilan yun ini nga mahana. Giapil-apil ko yun niya. Giandam kong daan ni Lolo, ma. Unsa? Uy, ngano giablihan man ni pagbalik ka ng kaban si mga apuhan? Gitudluan ko ni Lolo unsaon sa paggamit ang tanang sud ining maong kaban sa gamay pa ko. Karon nahinumdum ko, ma. Giandam kong daan ni Lolo alang sa pag-abot ni ining mga adlaw. Isabela! Boss? Suod, Bruno. Boss! Ay! Lagawa gabi, boss. Gikukuglaing matang sa iro sa kakawiyan, boss. Unsa? O unsa mo kunong matanga sa iro amay gukod nimo, ha? Basta! Tako nga iro, boss. Uya! Dasmagan unta ko sa usa, boss. Pero, kalit lang ha, miabot ang usa o gibugno ang unang iro. Nagligid sila sa kakasabutan, boss. Tarunga, unsa? Nagligid sila sa kakasabutan ba? Unsa? Mao na, boss. Mura mag... Giluwas ko sa usa kayro, gikan sa usa kayro. Suod, Theo. Boss? Uy! Kuyawan ni mo kilong busagod. Wa pa gani ka kita, kibaw na kagkitsa na sa gawas. Nibaw ka nga si Tiyo ni. Daghanan na usab na ako, Bruno. Oh, Human ko mapakig mananap. Mayo kay niya ka, Theo. Unsay balita sa gawas? boss, mahimo ba manghuam ko sa imong mga gamit sa panday? Unsa? Unsa may pandayon mo? Ang payag nila ni Isabela. Ha? Ang buot ba nimong ipasabot, Theo, nga namalik na sila sa payag nila sa bukid? Ang gipuyan kanhi sa apuhan ni Isabela? O, boss Jack. O, gubao na ang maong payag. Basta tabangan ako sila nga mapaligon ni. Ako na bahala ni Isabela. Unsa? Unsay bot mo ipasabot, boss Jack? Ay, kamo ni mo, Greg. Pero nang hagis ka naman sa... Tiyo! Tiyo! May prangkahan ako si Tiyo! Gimahal niya si Isabela! Osa, tinuod ba ka nag-isulti mo, Greg? O, Tiyo! Huwag dili ko kinamatawat!
Rika, kalma lang. Sakit ang gibuhat ni Tio na ako, Tio. May prangkas siya nga sa Isabel ang iyang gimahal. Ug wala siya unahon na may padayon ang nasabutan ni Husaon ni. Gibiyaan ako ni Tio ug kana ang dili ko madawat. Rika, Kinahanglang tun-an ko ang paggamit sa tanang hinagiban nga niya sa kaban ni Lolo, ma. Pero Isabela, babae ka. Misalig si Lolo nako, ma. Iya kong gisultihan nga makahimo ko sa pagpangayam bisan kung usak ko kababay. Unsa? Ang gikinahanglan ko lang mao ang pag-practice. Kinahanglang tun-an ko ang tanang matang sa hinagiban nga makapatay sa mga lobo. Bella, Mayo! may tao na sa... Mayong adlaw. Boss, kadako break buon ng payag lang sa bila, boss eh. Hilom bro, hilom. Uy, Mayong adlaw. Ganong niya ka dya? Manang nida. Niya lagi mi si Bruno kay tabangan ka na mo sa pag-ayo anang inyong payag. Unsa? Isa nagsulti ni mo, anak. Si Seo. Pero dili man ko na siya mahimong muduol din eh. Mao nga kami na lang si Bruno ang mutabang sa pagpalig-on anang inyong payag. Salamat na lang, Jack. Pero di na kinahanglan tabangan pa minimo. Isabela, nahibaw kag yun nga concern ko nimo. O gusto ko nga makatabang nimo. Kay Ay, unsa? Unsay gibati ni mo para sa kong anak, Jack? mahal na ko ang imong anak, Manang Nida. Kung tinuod nga mahal mo siya, sige. Dawaton ko ang imong tabang. Ma, Salamat nga gidawat nimo akong tabang nga among da, Manang Nida. Dali Bruno, dali. Ato na sugdan sa pagpanday ang ilang bahay. unsao man ninyo papalig-on nga wa man mo'y mga kahoy nga da? Nanay umaabot ng kahoy. May gikontak ko nga mamaliga og kahoy. Og ilan ning isa ka dinhi sa iyong payag ang kahoy. Sige. Tarungan na ninyo babag diha, ha? Aron dili nyo masuod og manalap ang bahay ni Isabela. Kugihan mo din si Jack, Isabela. Oh, tarungan. Kung ako pa ikaw, si Jack na lang imong hatagan og pagtagad. Di na mahimo, ma. May tabo na, kung imo lagi buhaton. Ma, dili mahimong diktahan ang kasing-kasing. Patagi lang una ko kikayon. Dili, Isabela. Ma, Karon pa lang kinahanglan imo nang papason si mga rahona o kasing-kasing si Tio. Ma. Gisugdan agad sa mga sinuhulang panday ni Jack ang payag nila ni Isabela. Nasugdan agad. ay balik na di ay ang tagian na ng payag sa atbang nga bungtod. Og mao ka na ang payag niya itong Isabela, Tio. Dili ba? Tiyo, Di ba, Tio? o tiyo ba do? Mao ka ng ilang bahay. Kung mo na, nag-atbangay na lang ta sa misyon. Tiyo gulo. Nahibaw ko, nga kana si Isabela, ang tuyo ta nining dapita. Dili ba, Tio? Dili tiyo. Kailan siya tabo ni Tio. Kay bisang saon pa ni tabo niya, mulutaw yun, nga siya ang gitagna nga mamahimo na tong kaaway. Kaaway sa tanang mga lubo. Kuhaan patas ebidensya nga siya gid ang mga ngayam, tiyo. Siya ang mga ngayam, Tio. Ang mga ngayam nga tong tuyo nining dapita. Tiyo, Siya nga tong gipangita. Tuod kay diha kaniya, mupitik og gugma ang imong kasing-kasing. unsa? Dili ka na makalimod sa imong gibati, dili ba, Tio? Mulutaw gyud kung unsa ang gipitik sa tong kasing-kasing. Pero kinahanglang mag-amping ka. Tugod kay dili makaayo na tong mga lobo ka gibati mo. Makababag ka na sa plano nga mao ang pagpatay sa mga ngayam. Ayaw, tiyo. Ayaw ninyo hilabtis si Isabela. Nakita mo na ang imong gibuhat, Tio. Ikaw na mismo ang mihatag o katumanan sa propesiya. Tiyo gulo. Pero dili mo kapugnan. Ikaw na mismo
ang mipakita sa kamatuoran nga gimahal mo si Isabela. Ug ang maong pagmahal mao ang ebidensya nga siya ang mga ngayam nga itong gipakita. Posibleng dili siya, tiyo. Pero mas dako ang posibilidad nga siya. Tungod kay ang padagna adunay kamatuoran. Nana! Hapit na mahuman og babag ang tanang dapit nga kuwang sa maong payag, mananeda. Salamat kay Jack. Sige, di aura mo, Jack, ha? Kay lutoon pa na ko ang karne nga akong gipapalit. Oh. Amin naman nang! Jack, ngayon gilabni ba di mo ng priskong karne sa baboy o kasing-kasing, ha? Nausap ko. Kakaunon mong kuking. Hilaw nga ate sa baboy. Naunsa ka? Gitutukan ko na ni mo ang karne. Jack, nagkadugo ang imong kamot, oh. Kwan. Gusto ko nga isugbal na na. Mao ba? Sige manang. Isugba ka ng ate sa baboy. Mas lami na kung isugba. Sige. Nausap ko. Boss! Dugong na, ha? Tama da. Pagkuha tubig, Bruno. Hugasi nga ako magkamot. Tangtangan ng dugo. Oo, boss. Tiyo, nakunugalang sa itong kalampusan. Kinahanglang ibalik mo kang Grika ang imong kasing-kasing ng pagmahal. Paselo ako, tiyo. Pero sultihan talaga sinuod. Sukat pa sa sinugdanan nga dili na si Grika ang tag-iya sa akong kasing-kasing. Dili ka na tinuod kayo! Grika, Mga bata-bata nga magsige kag ingon nga kita, Paris! Hangtod na mo dako ta! pero nausap na ang tanan sa diyang nahingkod na nga atong edad. Bisag unsa na ko gunahuna, kung unsa gid tinuod nga gibati nako nimo. Mugawas gid nga iligsoon lang ang akong gibati para nimo. Pero dili na maong akong gibati para nimo. Mahal ta ka! Huwag ka mo ang angay ni Grika sa usag-usap, tiyo. Hunungan na ninyo ang pagtupo namong duha ni Grika, tiyo. Kinahanglang ka mo ang magkadayon, tiyo. Tungod kay mamatay ka na si Isabela. Unsa? Mao ka na ang kamatuoran. Bisan noon siya pa imong buhaton, dili gihapon ka mo ang magkadayon ni Isabela. Tungod kay mamatay siya, mao ka na ang padag. Dili! Dili siya mamatay, tiyo. Mamatay siya. Kana ang nasiguro ko. Mamatay si Isabela. O kinahanglang mamatay siya, Teo. Gusto na! Di ka nung sabi mo ato mo ano kinalit ka nag-away. Kamatay ka na! Dili! Teo! Dili! Nana. Gamay na lang dyan ang kuwang ug mahuman na ang pagpalikon sa inyong payag, Isabela. Salamat sa imong tabang, Jack. Wala sa bayan, Isabela. Nahibaw ka yun. Nga sa tanang higayon, andam kong mutabang nimo. Usbon ko, salamat. Ay, yun na pa. Nga nung masulupon ka man. Oo man. Ako na lang ni Jack. Ayaw na lang kong pangutan na bahin ini. Unsa may gibati mo para ni Theo, Isabela? Unsa? Og ngano nangutan na ka man, ana, Jack? Tubaga lang ang ako pangutana. Unsay gibati mo alang ni Theo? Kwa, Sigurado ka? kung unsa man ang gibati ko alang ni Theo, mahimubag ako na lang na, Jack. Dili mo, Isabela. Jack, Gimahal ta ka. Busa, kinahanglang mahanyo ang mga babag sa akong pagmahal nimo. sabot mong ipasabot, Jack. Ang buot kong ipasabot, simple lang. Na kung mahimo ang babag si Theo sa akong gugma nimo, aw, papason ko siya. Unsa? Ayaw hilabti si Theo, Jack. Wa ko'y labot sa iyang kinabuhi. Busa, ayaw sa kilabti. Pero gimahal mo siya. Unsa? Dili! Wa ko'y magbati ni Theo, Jack. Ayaw pamakak. Jack, Nakita ko kini sa imong mga mata, Isabela. Mahal mo si Theo. Mahal ni mo siya. O kinahanglang mawa siya. ayaw, Jack. Unsa? Dili ka gusto nga mawa siya? Ako ang mangutan ni mo. Kung nganong gusto ka nga mawa siya, nga wa man siya maghilabot ni mo. Dili lang ko gusto nga doon ako'y karibal nimo. Yung anak ko may higugma, Isabela. Dili ko gusto nga doon ako'y karibal. Oh, Jack. Pero dili sa mahimo nga pasakitan ni mo si Theo. Wa ko nahuna nga ako siyang pasakitan. Pero
Gusto ko nga mubiya lang siya ining dapita. Ano di ay? Magkabuot na ka kung asa mo pundo si Theo? Mahimo kong buhaton ang tanan kong gustong buhaton, Isabela. Ayaw yung kilab si Theo, Chap. Di ba sana siya makaduol na ko? Kung ganun kasulti magkana, nga dili siya makaduol nyo. Tungod kay gipalikay na ko ni mama kang Theo. Tungod kay dunay laing babae sa kinabuhi ni Theo. O ka na mao si Kreka. Mao ba? Oo, mao na. Usag alimti na si Theo. Hapon na sa job. May tingali mo pa uli ka na. May buhaton pa sab ko samtang wa pa din ni si mama. Tiyo, kinalabadungon mo si Grika. Dili mahimo nga iyang patyon si Isabela. Ug nanong dili man, tiyo. Tungod kay Tungod kay ikaw ang mapatay niya. Mao ka na ang naisut. Kung gusto mong supakon. kinahanglan pangitaon ako si Grika. Gitabunan niya ang koneksyon sa among hunahuna. Mao ka na ang imong gibuhat niya. Busa. Mausab ka na ang iyang buhaton nimo. Tiyo, kinahanglang mo daghan na kita dining dapita. Oh. Sa di pa kita maunhan sa mga laykan. O tiyo, di akaw na. Di mo na mapugnan si Grika, tiyo. Kinahanglan mga anak ko. Wala nila ay makatabang na mo, gawas na ako. Ako nilang ang magkapanalipod sa akong inahay. Ni anak mo din nila po yun. Greka, Nga nang misigam ng imong mga mata, Isabela. Nahadlo ka man ako. doon na ba ko'y angay kahadlukan ni mo, Greka? Depende. Kung doon na kaysa nga angay na kong ikasuko. Wa ko'y sa ni mo. Sigurado ka? Oo, sigurado ko. Kung maok na, imo nang gidispatsar sa tayo? Maayo. Tungod kay dili maayo nga manapaw ka sa duna na tag-iyak, Isabela. Di na ko ni mo angay sultihan bahin, anak Greka. Makamao kong mo respeto sa kong katungod. Ilabi na sa katungod sa uban. Labaw ng dili ko mananapaw. Maayo. Tungod kay dili mahitabong maanha ni mo si Theo. Moro ba ka tuyo ni mo sa pag-anhi karon dinhi? Gusto lang ako masiguro nga wa ka na gid maghuna-huna pa sa pagpakigsuod kang Theo. Dili na siya makaanhi. Gidit na siya sa kung Makani ko kung gusto ko Isabela. Theo. May katungod ko nga moduol sa gusto kong dool. Gusto ka gid kasamo ka. Grika, ayaw gyud pagbuhat og daotan dinhi. Dili ko nimo kapugnan Theo. Kinahanglan buhaton kong imong bulatan. Dili! Ayaw! Dili, Isabela! Grika, pulis niya! Wala siya! Kinahanglan mahalaw na siya, Theo! Pulis si Isabela! Kisutok mo si Greka. Ayun, nagpasakit tayo. Ikaw ang iyang pasakitan. Kung dili na ko sa suntukon ni Isabela. Sa kastas! Sa payag! Dali! Greka! Greka! Ayaw pagduli, Grika! Sa kastas, Isabela! Ako'y ikat na yun na unsa magkaganong isok mag-aayong ka! Dili mo siya mapanaliptan hangtod sa hangtod, Theo! Dali, dili, Isabela! Ang buhok ni Isabela, Grika! Kung dili ka gusto nga masakitan! Iyotag na lang siya ako! Kung dili ka magkay mo sa pagpatay niya, ako ang mapatay niya! Gusto na! Dagat sa taas sa payag, Isabela! Padlang ka! Balik dali! Kinahanglan maibaw ka! Nausa kang bangis nga mananap kinisimpayo! Gusto na! Mamiya na ta din eh! Dali! Dali! Uy ko sa'yo! Kinahanglan mahuman ang kinintanan! Ay, sabi kay si Greka. Nagapupukit siya na ako. Mamauli na ta! Ayaw hilaptis si Isabela! Isabela!
Kinahanglang mahibaw ka sa tinuod! Isabela! Unsa man ang gipanulti ni Greg? Kinahanglang mahibaw ka kung unsa si Teo! Isabela! Ano pa na sa ipakitang kaayo ni Teo? Halina! Isabela! Nabati ka! Usa ka lobo si Teo! Nakabati ka? Unsa na niya gipanulti? Nakabati ka ba? Usa ka lobo si Teo! Dili siya sama ninyo! Dali! Unsa na gisulti mo, Greg, ah? Isabela! Gusto na, Greg, Dili! Kinahanglang mahibaw si Isabela kung unsa kang matanga sa linalang Teo! Hilom! Dali na! Basag di siya sa'yo! Sige, Greg, Isabela! ipadayon ni mo gisulti. Unsang matanga sa linalang sa sa'yo, ha? Huwag ka ba makabati? Usa siya! Gusto na ako! Dali na! Usa siya ka lobo, Isabela! Dili siya sama nimo! Hilom! Usa ka lobo sa sa'yo. Uy, ikaw! Dakong sayop kining gibuhat mo, Greg, Dako kining sayop! Ako sa gusto! Ang imong pagbati o gugma sa kaaway! Hilom! Ano? Hindi ka gusto magkabati sa tinod kong gibati, ha? Nahadlo ka? Ha? Huwag kay labot bisan unsa pa akong patiyon kag Isabela. May labot ko! Kay managsama kitang lobo! Kita ang angay nga mag-uban og dili ka mo sa Isabela sa'yo! Ako ang angay ni mong higugmaon og dili siya! Wa ko'y gugma nimo! Ug dili mahitabo mahigugma ko nimo, Greg, busa ayaw pamugos! Iyo! Oh! Ang kunon ko nga mahal ako si Isabela. Ug buhaton ko ang tanan nga maangkon siya. Kalimtan mo nga itong misyon nining napita! Mao ba? Kung di kinahanglan, buhaton ko kana. Matraitor ka sa grupo! Sa atong kaliwat! Sa atong pagkalubo! Wa ko'y mahimo tungod kay mao kini ang gibati ko. Kinahanglang patyon na nimo! Wahin na ang tanan. Nagsipot mong iba sa buteo! Nakahukom na ko. Ang sinahukman mo! Tumanon ko ang gipitik sa kong kasing-kasing. Di! Iyo, gudo! Dali na. Iyo! Dadod na pagbalik sa bahay. Lihog na Greg, samtang wa pa siya mauliis pa ni Moot. Iyo! Hangtod karon. Ingon og sa di pa ko makatuwa sa kuna pati sa gisulti ni Greg. Usa ka lobo sa sayo. Tinuod ka niya. Pero nakita ko sa mga mata ni Theo nga nabala ka sa'yo. Wa niya ihimak ang gisulti ni Greg nga usa sa kalubo. Ano magkahan niya? Isabela, sumay tabo sa kural sa ubos. Ano naguba man ni? Ba mga tanong nga o tanong nagahapay. Saan ni tabo dito? Kuan ganang may nagbugno diya sa ubos ma. Nagno? Unsa man? Duha ka kanag kong iro nag-away diya sa ubos sa nataran. Pero tuwa na sila, ako na silang naabog. Manong mahang kang naghilak? Wa man na. Ayaw pamakak, ayaw pamakak. Klaro kay naghilak ka. Nanghubag ng imong mga mata. Mawa lagi ni kaso. Kuan lang, nahinumdum lang ko ni Lolo. Unsa? Mao na ma, nahinumdum lang ko ni Lolo. Mao nga nang hubag ang akong mga mata. Mao pa. Kalimti na lang ang imong apuhan, Isabela. Wala naman siya. Ug ang nakaingon sa iyang kamatayon, mao ra bang ginapagtuon niya bahin sa mga lobo. Kinahanglang tuhuan tikit kini ma. Isabela, Aron mamahimot ang luwas. Kinahanglang mutuot nga adunay lobo. O nga ang maong lobo nga mamahimot ang kaaway. unsa? Nahinumdum na ko sa gisulto ni Lolo ma. Sa gamay pa ko. Kanunay kiting ibalik. Inahanglan nga magandang kasumabot, Isabela.
Mamalik ang mga kaaway. Kinsa man nga mga kaaway, Lo. Ang mga lubo, mamalik sila. O sila ang mamahimot ng kaaway. Unya isok pa na sila, Lo. Isog sila. Apan, may hinagiban kita batok nila. Sige, doon inasab ang paglabay o bangkaw. O, Lo. Ilabay na ang bangkaw nga imong gigunitan. Hala, itaroy ang bangkaw sa yuta, Lo. Pero, wa kaabot sa kahoy. Ang pagpraktis mao ang makapahanitin nimo sa paggamit sa tanang hinagiban batok sa mga kaaway. Busa, ayaw paghunong. Nag-uol ka ba nga nahimo mo sang apuhan, Isabela? Wa, ma. Wa ko magmahay. Maayo. Nahibaw ko nga ikaw ang nakasalbar ako, Isabela. Unsa pa po ipasabot, ma? Tungod nimo, dili ako ang giyong manggugubat ni Papa. Unsa? Ikaw ang misalbar na ako sa trabaho nga gustong ipabuhat ni Papa na ako. Unsa man gikardinahan ko. Kinahanglang amo ka ng buhaton, tiyo. Tiyo Gudo, Nawa ka na sa mayo mong plano. Ug kinahanglang pugngan ka sa pagguba sa tong misyon nining dapita. Tiyo Gudo. Nahibaw ka ba? Ha, tiyo? Tiyo. Nga dakong kadaot ang imong mamugna sa imong pagbatig gugma kang Isabela. Giusab mo ang dagan sa mga panghitabo, tiyo. Gusto nimong lisuon ang tagna ug dili ka na mahimo. Ang panagna kinahanglang mahitabo. Mapatay mo ang kaaway. Dili. Dili ko makahimo sa pagpatay ni Isabela. Tungod kay nahigugma ka niya. Mao ka na ang nagkalisod niya nagpagbatiya. Pero nahibaw ka ba? Nagipagkatao kitang mga lubong nga bangis. Dili mahimong maulipon tas pagbati nga mo'y miguba sa katawan. Kanang gugma, dili ka na magkatabag na nato, tiyo. Magpabilin kita nga magtago-tago kung atong palabihon ang gugma. Nagkabati ka? Nahibaw ka ba, tiyo? Nga ang mga tao ang mipatay sa imong mga ginikanan? Ingon man sa imong mga apuhan? O sa apuhan sa imong apuhan, dinhing dapita? Nahibaw. Nahibaw ka ba, Deot? Pues ang pagpanimaos ang ibutang diha sa imong kasing-kasing, tiyo. Ug dili ka nagkugma mo sa usa ka normal nga babae. Wala ko'y mahimo, tiyo. Tiyo, Sa ako nang gikaingon. Ug ako ning balik-balikon sa pagsulti. Dili ko mahimong patyon si Isabela. Usa pasag dinala siya. pasagdan! O kalimtan ang atong misyon, inig dapita! Mama, tiyo! Gibati ko nga dili gid kitang matangas sa linalang ang angay nga mupuyot ni Dapita sa kalibutan, tiyo Gudo. Mao ba? O gusto ka na lang nga mahibalik sa atong kalibutan? Kung mubalik ka sa atong kalibutan, mao gyapon kini ang mahitabo ining dapita. Tungod kay ang mga laykan niya na dinhi, ug aduna sila ilang kaugalingong plano. Ug kitang mga taliwat sa orihinal nga lobo, mawari. Tiyo Gudo. Mao ka na ako nagkuhang kasayuran sa diyang mipauli ko sa itong kalibutan, tiyo. Nahibawan sa council nga ang mga laykan nagplano usab nga ilugon kining dapita gikan sa mga tao. Unsa? Og niya sila hilom nga mikuyanap ni dapita. Tiyo. Busa samtang gigaid ka na ng imong kadina. Huna-huna agbayo kung unsay magkaayo ka na itong tanan. Ug ayaw palabiha ang imong gibating gugma ngadto kang Isabela. Ako ang unang gibansay ni Papa sa paggamit sa mga armas nga iyang tinaguan. Ug dako ang kayubos ko sa akong amahan. Kung ganong apo gipugso niya sa pagpangandam alag sa kaaway. Hangtod nga miabot ang imong amahan. Ma. Ug ang imong amahan ang nakapausab sa tanan. Kapag supak si lolo ni mga maminyo ko,
Tungod kay gusto niya nga himuon yung kong manggugubat. Misuko lang imong abuhan kang lolo nimo. Gusto ko niya ipalayo sa imong apuhan. Aman, Apan unsa ma? Unsa magandang tinuod nga nahitabo sa akong amahan? napatay sa imong apuhan ang imong amahan, Isabela. Unsa? Napatay sa imong apuhan, pinaagyan ng espada nga gigunitan mo ang imong amahan. Umuwi gipasangil sa imong apuhan. Mao sa kalubo ang imong amahan. Mo sa kinahanglan kini niya pasyon. Unsa? Napatay ni Papa ang imong amahan. Napatay niya si Papa ni Moromer. Pero bitamunan ko ang kamaturan. Mao nga gamay ra ang nahimong silot sa imong apuhan. Miiwak ang mga ilo. Mayong hapon, Isabela. Manang. Jack, Ikaw ang giuwang sa ero, Jack? Ha? Tanawa sa imong luyo. May iro nga nagsunod nimo. Che! Che! Oh, Ikaw ang gisundan, Jack. Ikaw. unsa ba ning iro ah? Ay, che! Che! Ano ni nagbuglo din ni Isabela? May mga ero nga nagbugno din Dapita, Manang. Oh, ganinang hapon. O ganun ni ka man, Jack? Ganahan lang ko nga ubanan mo din eh. Di na kinahanglan nga ubanan pa mo, Jack. Abi-abihan ang imong bisita, Isabela. Maghikay ko sa pangaw. Dinis tayo, unsa? Ngano nakasulti ka na, Jack? Makita ko sa imong mga mata, Isabela. Nahibaw ka na ba? Nga sensitibo na kayo ko ron? O dili ko ganan? Nga dunay magkaduol nimo? Jack, wa tay relasyon. Wa kay katungod nga mupugong kundo na may mga tao nga mupaduol nako. Pasagdilan ko? Wa mo si ayaw ang ubang taong mo paduol nimo? Ay magsulti ana, Jack. May katungod ang tanan sa pagpakigsuon ni bisan kinsa. Ug wa tay relasyon, busa ayaw pagbuot sa akong kinabuhi. Nung dili man. Nagmarkahan naman ka, Isabela. Unsa? Unsa gimarkahan, Jack? Ha? Ang buotong ipasabot. Anang gimarkahan ta ka? Kuan. Nanguyab na ko nimo. Mao nga dili ko nang mahimo na magsamok-samok nimo. Jack. Unsa ni sa'yo? Nagtuo ka nga gawas ng kanang mubuhat sa tanang gusto mong buhaton? Dili kini ninyo angay nga buhaton ako. O unsa man ang angay na mong buhaton nimo, ha? Pasagdan ka sa imong kabuang ni atong Isabela. Bisan inyo pa kong gapuson o prisuhon. Dili gyapon ni makapausab sa niya sa kong hunahuna og kasing-kasing. Mukontra ka na gyud ay namo. Pasaylo ako ninyo. Pero nahuna-huna ko. Nga dili husto nga atong buhaton kapag ulipon o pagpatay sa mga tao nga musupak sa atong plano ining dapita. Dili ka na makapugong sa'yo. Tungod kay pugngan ka namo sa imong pagsupak sa itong mga plano. Pasaylo ako ninyo. Buhi ko. Usbang imong huna-huna. Ibalik imong simpatiya sa itong naandang plano. Ug tangtangan ta kasi imong kadina. Ayaw kapalagan ni Isabela. Kay to ano si Jack na may atimania. Usa? Kaya buhi ako! Buhi ko! Nga naman, gusto ka nga buhian tungod kay nagigi ka ni Jack nga nakig-uban ka ron, Isabela? Usa! Ang ako na ipatakdan ang bahala kang Isabela tayo. Sorry na lang. Nga dili ka na makapaduol pa niya. Buhi ko! Mauna ka ng resulta sa mong pagbuli sa kasabutan sa'yo. May kontra ka sa plano. Mao nga angay ka ng hipuson. Ug ako na ang bahala sa tanan. Usay plano mo! Usay plano mo! Buhaton ko ang tanan kung gusto sa'yo. Dili ka makalingkawasgi ka na ng kadina nga gibakos sa imong lawas sa'yo. Anak ka diha. Hangtod nga makamatngon ka sa dako nimong sayop.
Dili mo kinahangay nga buhaton ako! Ayaw na lang kapaglugnot. Kay mo sumot ka hugot ka ng kadina kung malugnot ka. Grika, Gipasakitan ko ni mo sa'yo. Busa dili ka makabasol. Kung buhaton ko usab ang pagpasakit ni mo. Grika! Grika! Buhay ko! Ah! Grika! Ayaw pa sakit siya sa bila! Grika! Ah! Kailangan na pagkalingkawas ko ni Kadina ngayon lagi kapos na ko! Ah! Jack, lawam ng gabi eh. Mahimo ka ng mulakaw. Gipulaan ka na bas. Pag-atubang na ako, Isabela. Kinahanglang mamahuway sad mi Jack. Gawas pa, dili maayo nga ani ka matuos among payag. O ganun dili man. Mahimo man nga ako ang mubantay ninyo, Isabela. Unsa? Imo ming bantayan? Oo! Nga naman di ay. Dili di ay mahimo nga anhin ako sa gawas sa inyong payag magbantay ninyo. Ug anong imo man sad ming bantayan? Wap madakpe ang mananap nga mipatay sa imong apuhan, Isabela. O kang Dinsyo. Angay lang nga mag-amping kihapon. Wa ko mahadlok sa mananap, Jack. Kinahanglang mahadlok ka. Bangis ang maong mananap, Isabela. Kusgan siya. O makahimo siya sa pagwatas-watas sa imong kaunuran. O sa pagkaon sa imong kasing-kasing, Isabela. Sa ako nag-iingon, wa ko mahadlok ni anang maong mananap. Nga anong balibaran man yun nimo akong tanya nga tabang? Dili lang ko gusto nga manghasol ko og laing tao. Aron dili na ko mahimong laing tao para nimo. Isabela, sukta na lang ko. Dili na mahimo. Unsa? Unsa dili mahimo? Dili mahimo nga sugtod na ka, Jack. O ganun dili man mahimo? Nahusto na mo ko sa edad. O bisaan na ko nimo. Nahatagan ko ikaw sa tanan mong gikinahanglan. Kung makasal na ta, adto mong duha sa among bahay. Aron luwas mo dito. Luwas rami din ni Jack. Isabela. Wa ko'y gusto nimo, Jack. Isabela. Mayo tingaling mahibaw ka na. Sa nias akong kasing-kasing og hunahuna. Dili ikaw ang akong gusto nga ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Isabela. Tungod kay bisan gamay, wa ko'y gugma nimo. Isabela. Tiyo ko no! Grika! Tiyo, Tangtangi ko sa kapos! tiyo, unsay sunod ang buhaton? Ha? Buhaton ang angayng buhaton. Tiyo! Ako nang mubuhat sa mga buhatonon ni Theo. Sige. Kaya ako ang mubantay kaniya, nga dili man kalingkawas siya ng kadina nga igapos kaniya. Kinahanglan yung gabantayan siya. Tungod kay mausab ang iyang gidakon kung mag-usab na usab ang iyang bayon. Dili siya magalingkawas gikan na ng iyang kadina, Grega. Tungod ini. Injection? Oh, panahon na nga gamiton ko ang pana nga may bala nga pangpakatug. Aduna ka ni Ana? Mao ka na gipada sa itong mga labaw. Naibaw na ba sila nga misupak na si Theo sa orihinal nga plano? Oh, mao nga ila kong gipadad-anin ning maong hinagiban. Pana nga pangpakatug ang bala. Sige Theo. Mulakaw na ko. Kinahanglang buhaton ko na ang angayang buhaton nga wa tumana ni Theo. Buhay ko ninyo! Dili ko ninyo mahimong ingnon ini, Tiyo! Buhay ko ninyo, Tiyo! Sa mo kining tanan, tiyo. Unsa mo ka na pala? Kinahanglang mo pahuway ka, tiyo. Itugyan lang kanako ni Grega ang tanan. Kami ang mupadayon sa tumisyon. Ayaw! Ayaw ko pagkatulga, Tiyo! Pasaylo ako. Tiyo! No! Pasaylo ako. Bisakitan man ko sa imong kaprangka karon, Isabela. Kinahanglang mahibaw ka na sa tinuod na kong gibati, Jack.
Aron dili ka na mag-usik-usik sa imong panahon sa pag-atiman nako. Sultihan na lang ka nga. Gawa ko'y kukman nimo. Ug dili mahitabo nga sugton ta ka, Jack. Dakong sayop kini imong pagbalipat sa kong kugma, Isabela. Jack! Unsa makay sunod nga may tabo. Kagalaan, dapiton ko kamo sa laing sumpay nining atong sugilanon nga naguluhan. Matag takdol sa buwan. Pagsulat, Maria Dina Bidad. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music kining alaga ninyo sa kanginan, Trifon Barilio Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Napurba. Dalit ka ninyo sa RNN Drama. Ug mao to mga listeners ang part 9. So sunod na ba ang part 10, no? Di pa ko ka-sure og unya or ugma ba. Karon labad ako mga listeners kayo. Sabot ba? Check kinahanglan jud ni pa-check up. So dinhi sa taman mga listeners, thank you so much sa mga nagsuporta, no? Sa mga ning tabang ani nga channel, no? Para maka-upload pa ta. Daghang salamat yung tanan, ma'am, no? Di lang ko mag-mention, no, kay Juan. Ay! Dami mo pamati. So, thank you so much.